Left and right, uwag to na siguro ang kaon o mga imbitasyon ini nagkaduol nga Pasko. Mga health officials may tambag sa mga tao, hinay-hinay lang o dili yun magpalabi. Anong report ni Nico Sereno? Samtang nakaduol ang Kapaskuhan, ubay-ubay na gyud siguro ang mga imbitasyon sa mga kumbira o parties. O kinsa ang makabalibad kuno kung lami ang pagkaon ang gidalit sa lamesa. Apan subling pahimangno sa mga health officials, magbantay gyud og di gihapon magpalabi sa pagkaon. Hinay-hinay lang kun mahimo. Always eat in moderation, enjoy in moderation kay ang ato ang panlawas at himanon always because health is life. Tilaw lang good, tilaw gamay, lami gamay para healthy kaninay. Pasabot sa health officer, daghang mga sakit o kondisyon ang posible nga makuha. Labi na kundi gyud magbantay sa kinaon, maong padayon sila nga mitambag sa mga tao niini. Mataas man ang cholesterol, then that is one of the factors nga mushoot ang blood pressure, no? Matake. Problema ang matiman nato. Kung di ko enjoy, di man ta gusto problema. Mo enjoy katamtaman. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.